it's me, Bidoy Bisaya, ang simpleng Bisaya. Kita-kits na punta and welcome to my channel. So, karon mga kapapski, kadadski, ang atong buhaton, mag-andam ta or mag-prepara ta og panihapon. So, para maiba naman, karon panahon sa pandemya, daghan kayo gisumhan sa ilang sudan, labi na gayud kung ang hisgutan, kining sardinas or tinapa. So para maiba naman, maghimo tag putahe nga ikalipay sa atong pamilya kining sardinas, no? Sagata with sikwa and kini udong or kining pansit, no? Pansit kini siya. So muna tong buhaton, no? Sardinas sagata. And syempre atong iandam nga panihapon, napod tay pipino. So, separate po ni siya, lahi po ni siya. So guys, or mga kapapski, kadadski, mag-prepare na ta sa itong mga isagol sa itong sardinas sa gata. So, gini siya, diri sa mo ang tawag ani sikwa. I don't know kung unsay tawag ani sa uban. Nagingon nga, I don't know, wa ko kabalo. Kaya na to. Nitan, kay wala man tayo itong kuhan, kay simpleng Bisaya man ta. So, pati ang atong pamanit, kutsilyo ra gyud ang atong gamit. Si tawag atong kuan Nick? Peeler? Oh. Mga social nga Bisaya mo gito ilang gamit, pero kuha kunaan na atong mga kapapsi kadadski. Kuha gid. Kutsilyo ba? Ana.
andam na mga kadadski, kapapski ang atong panihapon. Finished product sa atong sardinas sa gata with udong and sikwa. So ready to eat na ni talaw niya.